Nes. Hi everyone. So welcome to my vlog. Yes, and today we're going to our farm with my mother and my sister. So this is our first time guys nga magadto sa uma. Pagdali dira. Dito naguta manawag na magug kay. So inani kalisod mo bukid guys. Oo, ya puti ka. Sa among balay, Puti kay butas. kinahanglan gyud ka magbutas guys. Tadan, chak chak chak. Oh, diba? Kinahanglan gyud ka magbutas king ano. Pita pa sa tanang pita. Ko mo guna pasabot sa pita. Problema na nila sa pagsabot ng pita. Yes. So karon guys, bintaha kayo kay dili kayo siya ingin ani ay kuan katugnaw, unlike atong mga previous so pag uli diri sa amoa kay murag kaya nako guys maligo nga 5 days. Ay dili maligo 5 days. Yan. So murag layo pag ginawang baklayan, ambot lang. Pamandapit rin. Oy, layo lagi. Lang asa pag lapita lang. Mao nay mo ingon mo magmotor. Jesus, ang dalana. Basta rider ana. Paghilom rider, igura pag abot na mong lapukan kay nagtukod-tukod ng tiil. Uli sa pod na pud mo lukod na uno ang motor. Rider lagi ko ya pero natumba pabitas lang piping og severely. Di clutch sampot to, di clutch tong idala. Anjanil nga motor yung gidala. Tagaw natumba sila. Oo, ingon na piping lapok man. Ay mao na, lang. Tara kuya. Ara pita. Na. Mo na ni? Ay. Pero diri agi. Mo na naon ara. Ay, okay. Gamay man di ay pero setting tag-asa ko na ni kuya gikan sa ato padulog kadita tong layon. Mao di. Ay dili ra di siya dako. So guys, sabi na ko pila ka hektarya ang kuan. Actually guys, kanang katubhan sumpay pa ni sa amo. Giatan Awa pa ni katubhan guys. Kahilas. Amo ang silingan ang tag-iya. Wa pa ko na mag-istorya. Oo. Halos ni kamatis diri sa una kana katubhan. So kani din gidaruhan kana yung makita mo ni siya nga mo ang kuan. Tamnanan pa amot og unsay tanom ani basin og kamatis Tanan nanong palya ni. grabe na gid kuan palya ang tanom. Nas bukid. Yan. Katubhan. And guess what? Makita na to diri ang Blue Mountain. Blue Mountain ang gid na. Blue Mountain. Oh, nagpalibot blue maguna tanan ng palibot okay. Taka lang. Tadan. Wala pa sige din ta ako para ma-ready to tulips oh. Tulips ang gidna. So mo ni siya guys ang amo ang kanunon tamnonon. Para ini karas ani